Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiala niya sa iyang katigayunan o gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos o ang usa 2,000 ka pisos ug ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaganansya usab og 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon mipauli ang agalon niadtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, mingon siya, gihatagan mo ako og 5,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, pialan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos og miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan og maayo kang sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, pialan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Unsaon aron dali ratang makasud sa langit? Unsaon? Kinahanglan igabot nato ngadto sa Ginoo, nagdagit tag ginansya. Wa ganitay ginansya inigabot nato didto, asa mo tayo ibutang adto sa lugar nga way katapusang silot, maghilakta o magkagot sa atong ngipon. Kumusta man mo ron? Nanamoy ginansya?
Unsa may sukdanan sa ginansya? Ang gihatag sa Ginoo kinahanglan mudaghan. Mutubo ba bisan kunog naalay interes. Og di gyud siya madoble sama atong 5,000 na himong 10,000, ang 2,000 na himong pila na to? 4,000. Ang gusto lang is Ginoo bisag naalay interest. Huna-huna ako no karon. Wa man gigihatag ang Ginoo nga dili nindot. Karon ang tanang hinatag sa Ginoo na ani mo nakaginansya. Okay, kanang imong naong hinatag nas Ginoo dili. Ay, be karon, unsa may ginansya ana, ang kusmod o ang pahiyong? Oh, ang pahiyong. Kay maayo lagi, maayong buta ang kusmod, dautan man na siya, sayawa mo sa na siya. Ang yawa mo yung makaginansya, inig kusmod nimo, inig pahiyom nimo, maayo man na. Ang makaginansya na Ginoo. Tanawa o, igpahiyom nimo, unsay resulta? Ang imong gipahiyuman, mo pahiyom sana. Sige, so iglingi na yung tupad. Smile. Good morning. Niya smile ba? Di ba mingo sila, morning to. Ano na siya? Karong taod-taod, lingi siya. Itong utang ni mo, babayari na to. Di ba mingo sila, buang ka diha, kota diri, mugusa ka. Mutakod na. Mo sa na imong ginansya. Para yawa na nga ginansya. O kanang imong kamot, Masama na, hinatag na sa Ginoo? Hinatag. Manghatag ka, ginansya na, dili. Kinsay nakaginansya? Ang yawa o ang Ginoo? Ang Ginoo. Manamparos ka, mangusi ka, manglatos ka. Ang sama na, ginansya na. Ginansya gyapon. Pero kinsay nakaginansya? Ang yawa. O, sa Ginoo, alkansi na. May karon, unsay imong gigamitan sa imong kamot? Sa pagtabang o pagatiman o pagpanulisok, hapak o pangusi. Tabang atiman. Kana, ibaw nakadaan. Kana duha pala nakabuk akong gihisgutan. Napa may daghan sa atong kaugalingon ang atong panghuna-huna, kaning akong sinultihan, kaning akong pangsulti ba, kaning akong panghuna-huna. Hinatag man is Ginoo. Unsa may gigamitan ako ani? Muna si San Pablo sa unang pagbasa ingon siya nga, di na lang kumutudlo ninyo nga unsaon paghigugmaay. Nahibaw na mong daan nga ang sugo sa Ginoo maghigugmaay. Naana diha tanan. Kanang word nga paghigugmaay kamo naana diha tanan. Ug mao na ang makapaginansya, ang gugma. Kana bitang mulihok ta, manghuna-huna ta, musimba ta tungod sa gugma. Nabitay mangumpisal nako, pader mangumpisal ko ano man kasal man namo ugma pader. Nako og di pa niyo kasal. Og di pa ninyo kasal mangumpisal ka karon. Oh, ay na. Kana bang gitukmod lang ka tungod sa kahadlok nga basig dili niya ko dayunon og kasal mo na mangumpisal ko kay gi-require ba ni? Ana recollection. Sana seminar kanang prikana. Atin kong prikana kay requirement ra ba ni sa akong kasal pasinyag di man. Unya gapuyo-puyo nagtag 5 ka tuig, 3 ka tuig. Ana. Unsa man na? Ginansya ng puyo-puyo o alkanse? Ambot lang ninyo. Ang akong pag-umangkon kanis G. Rose Taburnal na si anak 5 kabuk. Ginansya na alkanse. Ha? Ang iyang pagmabdos sa bata o ang iyang pag-utong sa bata o ang pag-atiman aron mo tubo, nitubo magining 5 kabuk karon murag ang kamagwangan ani. Ambot nakabot na bakag 12 anyos. Sunod-sunod naman sa ni. Ginansya na kay gigamit man niya ang iyang kapasidad isip inahan, isip babae. Wa man niya gipatay ang iyang bata sud siyang tiyan, iya man gipakatao. Pero ang iyang buhat nga way kasal nya nakapanganak mao toy alkanse. Pero ang iya sang pagpakatao sa 5 kabuk bata di sad sayo nay. Karon murag akong na
sa amorong communication sa una diha man tong tulo ka bata sa iyang mama, 40 ra basad taong pobriha aning akong igagaw, iyang ginikanan. Nabang pangka-pangka sa gyud ba? Amo to pa baka mobutoy ang mga agtang kanang pangka-pangka yung kinabuhi ba? Nya naluoy taon ko gatiman in taon ang iyang mama sa tulo ka buok bata nya karon ako nadunggan murag usa na lay naa sila. Murag ipangkuha man tingin sa amahan o sa mga iyaan ba sa mga kaliwat ba sa nakapaanak. Nya siya ning adto sa Qatar nanimpad para itabang sa tingali sa iyang pamilya. Nya didto murag nakadungog ko nga sa istorya karon sa pag-verify na didto sa embassy nato sa Philippine Embassy na istorya nga ni run away di siya sa iyang employer. Nya ang ending namatay siya. Murag balikonon pa karon adlaw ba or sunod adlaw sa iyang igagaw igtagsa nga ning trace ani didto sa Qatar ang police report para doon na po tayo official nga police report. Basta sa pagkakaroon, ang nahibawan, June 25, namatay siya. Niya ang hinungdan sa pagkamatay, sa to? Aning attack lagi, heart attack. Niya kaning karon in taon, isugod nagka-deform ang iyang lawas. Di na kuno maklaro ang naong, kay ni adto magid ang iyang igagaw, igtagsa, nga ako sang pag-umangkon gyapos pag-agawan, anang deform na di na kay maklaro ang naong muna ang ending sa iyang lawas. How about sa iyang kalag? Ang Ginoo nay mag-igo. Si San Agustin niingon siya, pagkadugay na akong nakakita kanimo Ginoo, kadugay na akong nahigugma nimo. Long or late have I found you, late have I loved you. Ngano man, kay matod pa ni San Agustin, nalingaw kay ko sa pagsigig pangita nimo didto sa imong mga binuhat, outside of myself, gawas sa nako. Unya ang tinuod di ay, ni amon day kasud nako. Ikaw man di ay mo naghatag nako sa kinabuhi. Pero wa ko kakita nimo nga ikaw mo ay author nako, ikay nag-create nako, ikay nag-sustain nako, nga niya ka sa akong kasing-kasing, gasigi kog pangita nimo dito og nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Karon naglingkod mo diha, lingi-lingian ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Sige na, lingian lagi. Niya pangutan ako no na nakakita ka Ginoo diri nako. Ina nakakita ka sa Ginoo diri nako. Labi nagsigihan ani mo giyaw-yaw sa yawa ka. Ambot ka ning ako mga sakristan, kakita ba ka ni Ginoo diri nako? Nya maglisod ka kakita o Ginoo diha sa tao kun wa nimo mahibaw ang Ginoo na nimo. Muna ingong San Agustin. Pero matod pa niya, sa dihang akong gidawat ikaw nga pulong nga nagpakatao ug ako nakang gihimong pagkaon, pagsugod gid nakog kaon nimo, gasigi na hinuon kog gutom para nimo. Sa dihang nakaplaga na tikasod sa akong kasing-kasing, gasigi na gid hinuon kog pangita nimo nga wa na ko'y katagbawan, mura na kog isda nga nahumol sa ocean of water nga nagsigi na lang jud kog langoy, layo na kay kog naabutan, di gyud nako mahurot ang imong kanindot. Muna nga ingon din siya, my heart has been restless until it rests in you. Na-enjoy na kay koron kay nakita na ko nimo sud sa akong kasing-kasing. Ana. Nya kanang mga tawo nga nakakita Ginoo sud silang kasing-kasing, mga usab ang naong ana, mga usab sad ang binuhatan ana. Nabitaroy atong mga donor sa kanini ang ato mga slat-slat. Ingon siya, Pader, wa gyud ko kasuhay og donate. Sukad pag yus una. Wa gyud ko kasuhay og donate. Karon pag yun ko nakasuhay og donate. Pagkalipay di ay Pader. Wa ko kay bawag, tinuod ba to yang gisulti? Sa inyong paminaw, malipay mo baka donate mo sa simbahan? Nya mo donate pa mo gusab. O kana mo na ilang gibati.
Makakon mong dagko. Muna ilang gibati nga sa diha ko nung nakasugod siya donate karon magsigig pangutana padir unsa na katubang mahonong na to atong ipamaligya nga slot. And padir unsa naman sa imong project karon kay mura man kog mingaon mo palit na sad ko. Yan igod ato malaning giagi og palit-palit pero wag ta mamaligya. Mura bag duwa-duwa ba sa atong duwa bita kanang bata ta. Unsa na atong duwa as bata pa ta kasuway mo ana kana magtinda-tinda. Niya nga to ganing kwarta kanang dahos mangga, dahos bayabas. Inana ba kay muram sa kwarta og naong. Pila man ni o tulo ka dahon ana. Anya maghimo-himo tag pagkaon kasuway mo ana. Pag humanday nanay-nanay, tatay-tatay dayon mo. Ini kadagko nanay-nanay, tatay-tatay. Suka-suka dayon. Muna nga kanang duwa bang tinda-tinda mura taga duwa ani nga actually donation gud ni pero at least ba naay nabita kay gitawag og guiding amount unsay imong i-donate mao na nga ito slot nya ato sang gitagaan og meaning unsa may meaning nga kada nimo hatag ngadto sa simbahan usa ka slot naa ginay corresponding nga grasya mo na ningon ang Ginoo diri nga kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Kanusa man ka makahibaw nga ang tao na ay iya kung manghatag siya. Ang taong di manghatag bisan pag mo declare na siya nga bilyonaryo na siya nya dili manghatag wa na siya iya. Nakakuha mo? Nya unsa man ang hatag kanang dili nakamangayog baos. Mao na siya hatag. Pero mangayo gani kag baos, wa nay hatag. Nya unsa may baos sa Ginoo? Siya may mubaos. Di mas Padre Siano, muhatag mo diri sa atong project sa Kapilinha tag 1,000 per slot. Di man ako'y mubaos ninyo. Ang Ginoo man. Bahala ng Ginoo mubaos ninyo. Pero akong gitaytol-taytolan uban sa mahal nga Birhen Maria kay usa man ni siyang ihatag healing and deliverance. Healing, mahil ka sama ni San Agustin sa imong garbo, i-deliverance ka sa nagpuyo nga mga demonyo diha sa imong kasing-kasing aron makakita kas Ginoo diha sud nimo. Nya ikakita nimo sa Ginoo sud nimo, kakita sa kas Ginoo nining imong palibot. Akong nakita nga nidangop ang akong igagaw ngadto sa programa ni Sir Tulfo kay dili matransport dinhi ang lawas ni Gigi kung dili mahatagan og kwarta dito. Ang bayad dito sa morgue para magawas mga 17,000 kuno sa atong pesos. Nya ang eroplano nga fare mga 100,000 bana-bana lang ni. So nagkinahanglag mga 120,000. Ang embassy ni pasalig nga mag-raise mig funds pero tagaay sa mig mga documents, daghang documents gipangayo ug kanus a ma-comply kuha na gyud maklaro na to mga dokumento una pa sad sila mangayo og tabang sa Pilipinas, mga Pilipinos. Ingon din tong akong igagaw kanus man mi magpaabot pa der unya na bag malata na gyud tog maayo. Nga ako dito in taong anak, ang akong igsuon, kontak sa nako ang manghod niya. Muna nga ako nabi ako'y mahay gamay no kay wa man sad maminaw in taon. Pero lahi gining naatay Ginoo kay pagkakita nako nga na-deform na in taon ang akong pag-umangkon. 30 anyos ni siya karon, 30 years old. Very young no. Niya kaingon sa ko kalain sa moabot diri nga wa na gid hinoy maklaro. Muna pasaylo ako ninyo ning pasalig ko nga ako'y bayad ang atong parokya. Manghuwam ko, manulis ko sa atong parokya na amtay kolekta na dinhi. Ako sa ning huwaman. Huwam ko mga 120,000 aron ma-facilitate ang pag-transport diri. Okay ra ninyo? Kinsa may mo bayad ani? Manghuwam naman sad ko so mangayo na sad kog tabang og muhatag mo dako naman tag mahuwaman kay karon ang atong halin sa atong Mary's
healing and deliverance ning abot naman og 4,850 slots. O daghan na. So ato lang isang huwaman og kadiyot ha. Og naamoy gustong mutabang sa akong pag-umangkon nga maanhi dinhi, ato lang yang rifanan ang parokya, pero starting today ako na ning i-process ang pagpadagan anang maong mga galastuhon aron lang in taon maabot to diri nga dili lang sad kayo malapasan kay matud pas nag-atiman sa morgue normal ning deformation kaning kuan ba sitwasyon sa lawas kay bisag na as freezer tungod kay duha naman sad kabuan ang iya ditong pag-standby. So mo na nga ang kuan ba ang naong nangausab na gyud mo nang di lang nato ipalata og maayo naari lang sa nato diri. So mo na di jud ko nako tabang kay taring op ang mga lata lataonon pa kani pa bayadong list ato gining dalion atong pag-text nako ganiha nga ayaw kabalaka mo diha ako mo abaga sa galastuhon aron maanhi dinhi ang lawas ming reply nako sa messenger ang ako sang pagumangkon nga suod sa daani nga na scholar sa dinakos una niingon siya nga nilayat mis kalipay father na makakita mi sa among kwan. So ilan nang i-process. Salamat sa Ginoo. Kana bitang mawa ang atong gitawag ba magmahay-mahay daw. Kana mao na na. Ana, wa gyud kaluoy, gugma o paningkamot nga ang nagsubo kayong pamilya karon kuanon ta ma-alibyo og jutay. Hinaot unta nga ngako sang amahan si Severo Ubod tuan naman tingitos langit kay bisag latuson tong mama di man tumuriklamo. Wa pa ko kakita kayong mga bana nga latuson sa asawa nga di mo reklamo. Naa kisa taas kamot be. Wa ano, akong papay nana. Bisag latuson mga balik na lang tong sangas bayabas iyang lawas, di gyud mo reklamo, di gyud masuko. Hangtod to siya namatay. Tuan na terus langit inaot unta nga ang iya sang kuan mahog man tog iyang apo na sa pag-agawan kay igagaw man sila igtagsa pod sa mama atong namatay akanang lula atong namatay iya unta tong dawaton dito sa langit sad tabangan to sa kong papag-alsa niya si mama kay iya magidtong apo kay igagaw sa igtagsa sa papa aning lolo atong namatay basi pag tuan na tuslas langit ron tabangan taon to nila dawat itos G. Rose. Kining tanan mga igsuon buhi og patay ang simbahan nagtinabangay mao ni ang gipanghingusgan ni San Agustin sa dihang nahimo na siyang pari og obispo nga ang simbahan mao ang agianan sa kaluwasan maminaw ta sa simbahan musunod ta sa gitudlo sa simbahan ang gitudlo sa simbahan maorasad si Kristo matud pa ni San Agustin ang pulong nga nagpakatao ang pulong nga kunwa siya wa sabta mo na siya sa una nagmahay gid siyang dugay-dugay siyang nakakita sa Ginoo so namatay ni siya si San Agustin sa edad nga 76 pero dako kay siya agi so 76 minus 30 nakaspend pa siya mga around 46 years nagakuyog na ni Kristo. Kamusad karon basig wa pa mo makuyog ni Kristo hasta sa dako. Manguyog na tang Kristo aron gikan karon hangtod ta mamatay mag-share na ta ato nang ipaambit ang Ginoo ug sa ingon niini makaginansya na tagdaghan. Makaginansya na ang iyang pulong. Manindog ta. Mga igsuon, ang atong Ginoo mao ang naghatag sa tanan ug naggiya kanato. Uban ni San Agustin, atong ipadangat sa Ginoo ang atong pangamuyo sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tanan nga naghalad silang kaugalingon ngadto sa Dios nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga saad magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita nagpuyo
nga hatagan unta kita sa Dios ug kalinaw ug kauswagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa itong mga igsoon nga nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag na kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, imong gihatagan si San Agustin og langit nung kaalam. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa iyang pangama, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.